kaninyong tanan gikan ni Gwen Garcia. Salamat, salamat, salamat. Mauni siya ang balik-balik ng hilitok ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa mga konstituwente nga mitambong sa laing hugna na usab sa Caravan of Provincial Government Services nga gisugdan kaniadto lang Lunes. Mao kini ang ikaduhang tuig sa caravan ug karong buwana gipahigayon na ang ikaduhang hugna alang sa karong tuiga o second quarter. Gawas sa naanda na nga pagpanghatag og assistive devices, food packs o uban pang hinabang ngadto sa mga persons with disabilities o mga adunay kakulian sa lawas. Karong tuiga, gihatagan usab sa Kapitolyo og mga electronic nga blood pressure apparatus ang mga barangay health workers nga magamit gayud nila sa matag-adlaw nga pagserbisyo sa katawhan. Ang mga barangay nutrition scholars gihatagan og COVID-19 kits samtang ang mga animal health aides gihatagan sabog anti-rabies kit nga adunay vitamin supplementation og deworming kit alang sa mga hayupan. Ang mga mag-uuma nga nadaot ang umahan tungod sa kalamidad nakadawat sab og indemnity check o bayad sa ilang nadaot nga umahan gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation. Sa mga caravan karong tuiga, aduna nay mga napuno nga mga serbisyo sama sa gitanyag nga medical check-up ug aduna pay libre nga tambal, libreng diagnostic examination sama sa X-ray, ECG ug sugar test, libre nga eye check-up ug aduna pagyoy libre nga antipara. Karong buwana, giapil na usab ang pamakuna batok sa COVID-19. Sa mga mag-uuma, nakadawat pud sila og mga open pollinated coconut seedlings nga gikan sa Philippine Coconut Authority. Kini gi-confiscate ni sa customs kay ipagawas unta ni nasod kapin 800,000 ka mga lubi misdeclared, dili mao ang gisulti, dili man bawal man ang pagpagawas sa lubi. Gidakop sa customs niingon ang Department of Agriculture Gwen. Pagayo ana sa Philippine Coconut Authority. Timing kayo kay perti gubaa sa nga pila ka punuan nga angin ni antong typhoon Odette. So, ihatag ni sa Philippine Coconut Authority nato gi pananom sa atong Provincial Agriculture Office busa karon makaapod-apod tag 3,000 matag lungsod nga open pollinated coconut seedlings alang sa atong mga farmers makapananom og balik. Gipahimugatan usab ni Gobernador Gwen Garcia nga kinahanglan gayud magtinabangay ang mga lain-laing ahensya sa gobyerno aron maabot gayud ngadto sa katawhan ang mga tabang nga ilang gitanyag. Paula Mendoza, Balita sa Subo.